Alang sa labing wahing kalambuan sa panahon, may pasidaan ang Pag-asa Visayas nga masinati ang panagsanga og patak-patak nga panahon bisan pa man sa nasinating kainit sa panahon karon. Gibantayan usab sa Pag-asa Visayas ang tropical depression nga naagawas sa Philippine Area of Responsibility (PAR) apan dili kini makahatag og daotang epekto sa nasod. Si Nel Saletrero, weather specialist sa Pag-asa Visayas, alang sa dugang detalye. Mayong hapon sa tanan, mao kini ang kahimtang sa atong panahon. Southwest monsoon o habagat ang padayon na nakaapekto sa kasadpang bahin sa Southern Luzon, Visayas ug Mindanao. Ug tungod niini ang tibok Western Visayas makasinati og madag-umong kalangitan ug mga patak-patak na mga pag-ulan pagpanugdog og kilat. Samtang ang Central ug Eastern Visayas makasinati kitag generally fair weather, dinaduna lang kitay panagsang pagpanag-um ug mga patak-patak na mga pag-ulan labi na sa gabii. Ug aduna kita gi-monitor nga usa ka tropical depression nga nasa gawas sa Philippine Area of Responsibility ug gi-estimate kini nga nahimutang sa 1,730 kilometers east-northeast sa tumoyng bahin sa Northern Luzon. Aduna kini gikusgong hangin na 45 kilometers per hour ug pag-unos nga maabot og 60 kilometers per hour. Galiho kini sa direksyon na north-northeast sa gipaspason na 15 kilometers per hour. Makita nato nga nagkanamanam na ni og palayo sa Philippine Area of Responsibility ug wala kini direktang epekto sa bisan asang bahin sa Pilipinas. Samtang kahimtang sa atong hangin o kadagatan, nagpabiling hinay ngadto sa kasarangan na hangin nagagikan sa habagatang kasadpan, ang magpasulabi sa tibok Visayas ug ang kadagatan magmalinawon ngadto sa kasarangan ang pagbalod. Dinaduna kitay wave height nga mag-range between 0.6 to 2.1 meters. Atong low tide uning alas 10:16 sa gabi adunay gimug-on nga 0.46 meter ug high tide ugma sa alas 5:03 sa kadlawon nga adunay pagtaas nga 1.16 meters. O para sa atong temperature forecast sa Metro Cebu, 25 to 32 degrees Celsius. Lakip na sa Bohol ug Dumaguete City, 25 to 32 degrees Celsius. Diri sa Bacolod City ug Iloilo City, 24 to 30 degrees Celsius. Samtang diri sa may Eastern Visayas, Eastern Samar, 25 to 33 degrees Celsius. Ug ang Tacloban ug Maasin City, 25 to 32 degrees Celsius. Og kadtong temperature range maghatag nato og heat index na mag-range usab between 39 to 40 degrees Celsius. Ug ang adlaw mosilang ugma sa alas 5:32 sa buntag. Ug alang sa dugang na impormasyon, bisita atong website sa bagongdatpag-asa.dost.gov.ph ug bisita atong social media accounts sa Twitter, Facebook ug YouTube. Dinhi na lang kutob, gikan diri sa Pag-asa Visayas DOST sa Mactan ug alang sa balitang bisdak, kini si Netherlands Saletrero, daghang salamat.